Day, nay, 4, bata. Nice sampol kay pareho sila tent di ay. Ikaw na dito. Asa naman tong ginapalitan na akong itlog. It's ube. Kamote ube. Bugnaw no adiri tayo no. Asa na tong ginapalitan na akong itlog. Wala na akong kabalo. Tuan na ako kayo kayan dito. Suro yun sa nato. Murag nilapad na magmaayo tayo. Mas tawhay bugnaw dire. Ah. Nakita sa itlog tayo. Uy, sabi. Magkaroon pa mo po ni? Oo. Asa naman tong itlog ko? Para ko nga malagay itlog. Nilapad na yung maayo. Tayo no? Murag daghan may napuno-nuan ni Ari. Kay mas lapad man ang area. Itlog department. Asa man? Ay, ito ara. Layuan na sa akong itlog department. There is the egg. Sulod mo ang motor. Ay, kasulod ang motor. Pero, kasulod man. So, pwede di ay. Wala man si Manang. Daw dili man ni mautong akong ginapalitan. Hindi mo ang ngita pa. Siguro diri. Dagan nag-gown oh. Nagkalo, okay mo. Wala, buto ka kalo. Pwede kakalo? Pwede kakalo dito? Hmm? Basta mo kalo. Si Bona tayo. Juna. Para sa Halloween ron oh. Nilapad maayo ang paunay. Dapat din mayo. Spread man. It's for sale. Na-disperse yung mayo ba? Spread. So, big one siya. Ganun paganti na yun. Mm-mm. Ikaw tampos ko.
Dito sa food ta mong pwesto. Asa ko na may mong pwesto. Siyempre sa food. Napay bakanting na tent so. Dagan lagi kay bakante. Usa ka ni libre ka ning tent sa ila. Magsakad. Abangan na abang na food. Lagi na yung abang food. Ay sinong chito gahay. Ako na yung abang. Gawin sinong chito oh. Oh, lamin na dito tayo sa by the Sina. Paunay by the Sina. Oh, batsura ninong chito. Nga mo dire. Suro yung bang Mas bugno no dire te. Luag dire. Log. Luag dire kaysa dito. Anak ra gyud mi oh, lala na. Dayon makaadto pud sa baybayon ng uban oh. Oh, daga na kaayo. Bugnaw kay diri. No? Tawhay, mura man ning sa Santa Catalina na. Sa to katong giatuan, Boardwalk. may boardwalk, bugnaw. Laminas paunay sa bayawan kay bugnaw. Na extreme. Nas nila pa dilang space tayo. Dili na sila maguto. Malimpyo na kaya kuhanin na i-record na. Buko. Asa dago itong mga biko tay? Mga kutsinta ba? Dito to. Puro mo nga kuhan dayo. Gamuloy. Dek. Kenapa mo na kadungog ka ako? Hmm? Ni. Road roller and backhoe. Bangga day. Mo na ba na? Oh, ba na? Hindi na pagsa. Apa road roller? So, Ariel, don't step there. Ariel, Ay, buwak din dito. ay uusa para